Laban lang ta diring dapita. Kay ako ra mang usa diri. Hello mga kabandin. Sus grabe mga kabandin. Kumusta mo diha? Unsa man naka pang injection na mo, naka-vaccine na mo mga kabandin. So pa-vaccine na mo mga kabandin para mahuman na ta sa atong ang virus. Unya kay alas 3 naman sa hapon niya. Ako rang usa diri nakahigayon ko mag-vlog, mag-video. Ay kanilaging mga magtrabaho kisa tong mga trabahante sa office, di ba? 8 hours mo nga maglingkod. So na ako'y tip ninyo. Para dili mo sakit inyong likod, every hour mubarog mo mag-exercise mo. Kay dili sa yun everyday magsigilingkod sa office. Ay alas 3 pa man di ay no. Mag-snacks ako. Asa naman to diri ako gipusan? Na ako diri gipusan nga pagkaon mga kabanding. Eggnog. Samtang ta magtabi-tabi mukaon sa dito kay alas 3 naman ko ana snacks time na dire. Akong kauban birthday niya ron. So nag-birthday leave siya. Padayon tanong 7 to 5 akong duty. So 9 hours ko nagsigilingkod. Mubarog ko ana mag-exercise. Kaya nga no, musakit ang ako diri o akong likod. Kaya exercise ko, mag-exercise. Anak ko. May nga anak ko para ang akong likod dili sakit kaya magana-anak ko mubarog ko. Kay grabe, musakit ang atong likod niya. Idara na ta, pila na ang atong edad. Parehaon sa atong tubig, gamay na lang. Mga unta mga kabandin, mag-snacks ta. Ya. Dili sa yun ang trabaho sa opisina kay magsige lang lingkod, mabuwang ta nga atong lubot. Sige lingkod, mao na nga magbarog-barog sa ka. Ya. Nako ipakita ninyo, mubo lang siya. Nag-exercise ko. Nya to kog CR nag-exercise ko kay sakit atong buko-buko. Mangmukbang sa ako og kanang eggnog. Hi di ko sa akong group nga Team Arino. Kumusta mo mga ka-Team Arino? Salamat sa inyong pagsuporta. Kuha na kong tubig ha. Naraman di among tubigan. Mao na siya ang number 1 nga sekreto nako. Always ko mo inom og tubig. Dili na ko maihat kung pila sa isa ka adlaw. Pila ang akong mahurot ani. Sige kog inom. Unya mangihi. Unya ang imong panit soft. Unya, bata imong naong. Dili ka magkape, tubig ra jud ang imong imnon, dili ka mag-juice. Dili ka mag soft drinks. Ako dili man ko mag soft drinks, dili ko mag coffee. Water na ako og milk. Mao na akong sikreto. Diba? So, mga kabandin, sige inom og tubig kay ngano walay makadaot sa tubig. Healthy ang tao kung magsigig inom og tubig. Kaya makapalimpyo sa itong tinahin. Kung dili ko mo inom og tubig no, makwangan ko og tubig. Kay mulabad akong ulo. Ya, kung mulabad akong ulo, bawi ko ana. Isa ka ani, mahurot na ko sa isa lang ka inom. Kani. Ako nang usahon og inom. Diretso jud ba? Mahurot na nako. Sus, may bawaan jud nako basta dili ko ka inom og tubig, makwangan, mulabad lagi akong o. Mana. Mao nay secret ni nang banding. Always jud mo inom og tubig. Bahala na magsige mo balik-balik sa CR, magsige mo pangihi. Healthy baya na.
limpyo inyong tiyan, inyong mga tinae dira. Malibang na ninyo. Excuse me sa nag-snacks. So, tanawan ninyo ang akong exercise. Katawanan kayo no, mubo lang siya, pero mauna akong exercise.